Alang sa kasundaluhan ni Jesus, may bandilang gihatag. Ipakayab ta sa itaas kini, samtang mag-aawit ta. Magpadayon kita, kang Kristo na ang pagdaog. Magahaguta, mag-awit sa iya nga bandila. Bisan daghan ang mga kaaway ta, bandila ipataas. Ukitang sundalo niya ni Jesus, sa kaisog mo asdan. Magpadayon kita, kang Kristo na ang pagdaog. Magahaguta, mag-awit sa iya nga bandila. Ato nga adtuon ang mga dapit, ug saysayan ta sila. Isugilon ang grasyang makaluwas, samtang nagaawhag siya. Magpadayon kita, kang Kristo na ang pagdaog. Magahaguta, mag-awit sa iya nga bandila. Mga adlaw nagakahadul na, nga mubalik si Jesus. Ug laglagon niya ang kaaway ta, magahari na siya. Magpadayon kita, kang Kristo na ang pagdaog. Magahaguta, mag-awit sa iya nga bandila.